Hapsay ug maayo ang unang adlaw sa pagpahigayon og pag-renew sa mga business permit sa mga negosyante ning dakbayan sa Osamis nga diha kini gipahigayon ang one-stop shop sa Osamis City Gymnasium. Gisugdan kini kagahapon Pizza City ning bulan sa Enero 2026 ug ang deadline niini karong Pizza 30 ning bulan sa Enero, Lunes hangtod sa adlawng Domingo. Unang higayon kini nga ang one-stop shop diha gipahigayon sa Osamis City Gymnasium aron mahatagan og komportable ang mga negosyante sa pag-renew sa ilang business permit nga masayon alang kanila ang pagproseso sa mga gikinahanglan nga mga dokumento. Kagahapon sa hapon mga alas 4 ang takna kapin kun kulang may bisita si Konsal Cecil Co, ang chairman sa Committee on Economic Enterprise sa Sangguniang Panglungsod kung asa gipahigayon ang one-stop shop aron iyang makita ang sitwasyon. Og sa maong oras aduna nay na-release ngadto sa mga negosyante nga mokabat sa 11 ka mga business certificate. So far so good. Ganina nagsugod na ang ato ang first time ni Sir Dodong diri nato gi-hold ang ato ang business permitting renewal application etc. in one venue diri sa ato ang City Gym. Osamis City Gym, no. So naana diri tanan-tanan ang ato ang mga aplikante, atong mga negosyante dili na magtabok-tabok from one office to another para silang business permit, and so that mapaspasan ang ilahang pagkuha sa ilahang mga business permits. Si Konsal Cecil Co, chairman sa Committee on Economic Enterprise sa Sangguniang Panglungsod. Ang tanang buhatan nga gikinahanglan duulan sa mga negosyante anaa na tanan sa one-stop shop sama sa Bureau of Fire Protection, City Health Office, City Planning Office ug uban pa nga mga buhatan ug ang katapusan niini ang City Treasurer's Office aron sa pagbayad. Abli ang one-stop shop sa adlawng Lunes ngadto sa Biyernes alas 8 sa buntag ngadto na sa alas 8 sa gabi ug sa adlaw nga Sabado ug Domingo alas 8:30 sa buntag ngadto na sa alas 5:30 sa hapon. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Balgaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Tanag sa Dakbayan.